Hello, maayong adlaw mga ka-listeners, mga followers, mga subscriber. Kumusta na kamong tanan diha? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa. Ako lay masahon ni pipila nga nag-comment si Misteryoso. Salamat kayo Misteryoso no sa pagpaminaw ug kang Rocky Vlog. Hey Lods, TAM na kuminaw ani nga drama Lods. Thank you kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Rocky Vlog. Bayno di ta maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. Kakaisip sa'yo, Hey, naam ko dito at time. Mayong pagkaminaw sa Lex Dili ka. Finoblog. Dili ka nga si Carlo gyud ang tuyo ni Karen atong nga time. Ugwa lang siya mag-expect nga si Jed ang naa dito. Sakit yung gaya kong dugan siya. Sakit yung gayo. Kung amiga pa lang unta mo, magpatabang unta ko ni mo niya. Oh, pwede naman kaya pong tabangan ti kaniya. Ha? Sure ka siya? Sure ka? Wilang ka mo tabang ako? Salamat siya. Salamat. Jed, ang akong kamot. Ay, sorry. Talipay na ko sila. Talipay ko nga, wiling ka mo tabang na ko kang Karen. Salamat kayo. dali ako ni mo naka-picture. Ako na gud ni. Ma'am, sir. Esanday ni nako kang Carlo. Timing sa no, nga mo ipag-akin hato. Miduyog lang tingali na ako ang panahon. Hitting two birds na ng imo. Una, imong pasilhoson si Carlo kang Jed. Ikaduha, imong sudyaan si Jed in case magsamok-samok siya nimo. Of course. Og happy lang ko. Nagidiyugan ko sa panahon. Meaning, I'm doing it right. What? Nang lumay ka, unya you're doing right? Kibaw ba ka nga sa evil man na? Oh. Niya may notification nga Karen sent you a photo. Unsa naman sa kaning picture? Pagwa na ako siya yan, black dam. Sensaya na sa noon ni picture. Unsa kaning picture ay? Binuang sa ganin i-black lagi kabalik lagi. Oh, sila si Jed ug sila. Picture naman ni Jed kahapon? Kitsa may nikuha picture na mo. O gano'n naman si Carlo, ani? Ay, salamat na nawag. Hello? Diin ka ini. Kita nagsad ini. Si Karen. Mao ba? Nari siya ato nga time? Nakakita siya na mo o gipadadayon nimo ang picture? Nagkita na din mo ni Jed? O, nihangyo siya nga magkita mi. Nagpatambag siya kung unsi ang buhaton. In love lagi ko nung kaayo siya ni Karen. Mura ko na siya mabuang nga gilikay-likayan siya ini karon. Buwa sabi ito na akong na-feel. Katong gi-ignore ko ni mo, bago lang. Di ka mo tubag sa akong mga tawag. Di ka mo reply sa akong mga messages. Mura sa akong mabuang, babe. Hala no, ka-OA sa di mo, babe, uy. Ha? OA din na, babe? Di man na OA ko? Babe, paminaw. Unsa man? Na ako isulti nimo about Jed. Ha? Unsa man, babe? What about Jed? Mo report na kong balik sa opisina tomorrow. Safe na baka ako ni Jed, no? According sa akong office mate, normal naman ko na mga lihok ni Jed sa opisina. Nihupas na kang effect sa lumay. Dali arisab good. 1 week ra. Abi na forever. Well, good. Kung nahupas ng effect ini kang Jed.
Pero, kung si Carlo pa ang... not good kung 1 week ra gid ang effectivity. I think na-scam ko. Kada ko na ba sa akong kasto para lang pagpalit ato? Ugma, inig-report na ko balik sa trabaho. Mahibawaan din ako kung nahupas na ba't o wala. Nahupas na lang unta. Balagi akong kasabang galit ko. Okay rin na ako ng mga saba siya kaysa panghasol sa tiyan ako. Doon na lang ako sa mong department. Doon na lang, cute. Hi, ma'am. Ni anak ko. Hi, everyone. Nice to see you again. Hi. Nasa si Masikling ko eh. Namisin na ako kung table da. Uy. Kadagan kong cards, Ani. Mga I love you cards? Welcome back, my love. Flowers for you. Ani, maldirin ito ka, no? Now sa Lex You know what? Finoblog. I miss you so much. Okay. Nawatan ko ni mong flowers. Pero, ilang paro ko ni si mong naong. Nakasabot ka, ha? Wa ko mahangulan ang imong mga buwak! O kining imong mga cards, wasad ko mahangol ini. Bagay mis basurahan! Ano? Praise the Lord! Onsay, Thank you, ha? onsay, Thank you sa imong paghapak sa kong naong ining mga buwak. Naulian ko. Back to work, guys! Naulian ako! Huwag ikaw, Karen. First day sa imong pagbalik. Tarungan imong trabaho. Ala, no? Lolo, ibalik niya ang iyong mga trabahoon. onsay but ipasabot ini. Naulian na siya. Nahupas na gid ang lumay. Oh, Justo, nauli ka na kita ko, do. Ha? Luuron yung maghunahunas kong mga gibuhat, ay. sa ato pa. Nagtuo kang iyak ang gilumay. Kung sa mga nilain. Nga kung kalit mo kong na-in love niya. Guulan ako ini doy. Ha? Ano po? Balik na sa day kog. Ka-insecure ni mo ini. Ayaw ko kataw, Edo. Bitaw, do. Seriously, pabayron ko magito na akong bayhana ba? Ha? Si Karen ba? Dako itong damage na ko, nangingibuhat. Iya kong gihimong katawan ng Andres office. Unya. Unsa may mong baton? Unsa imong plano? Salamat. Salamat wala siya magsamok-samok. Smooth lang akong trabaho. May I have your attention, guys? Don't I order from the top? Nga starting next month, some of you here will be transferred to our mall branches. Within this week, madawat na ninyong memo. So, pangandam na lang mo. That's it. That's it? Nitanaw siya na ako sa dayo na yung talikod. Apil ka ko? Come in. Apil ba ko ma-assign unya sa mall? Yes. Ikaw ang misuggest? Yes. How dare you? What? How dare me? Pasalamat ka. Ipasign na di ka sa mall. What ka gi-recommend nga taktakon? O sa masay mong basis nga imo ka ipataktak ha? Nakasa ako sa trabaho? Connected ba sa trabaho nga kung pagbastad ni mo? Ha? Proud ka pa nga gibasted ko nimo, ha? Okay nga no. May lain pa bagong rason ng
ang imo kong gitarget? Dili ka makadawat nga gi-reject ka? Pag-aagig na magnaos, ha? Imo pang gipalutaw nga patay kay kunimo. Ti dili ba ko tinuod? Ang tanang empleyado witness, unsa ka kapatay nako. Nilive na lang gani ko para makalikay nimo og dili ka makadawat ana. Oh, ang tanang empleyado witness unsa ko kamurag buang nimo. Ug hapit tanang empleyado sama nako. Nagtuo sab nga imo kong gilumay. Oh. Oh. Ano na-shock ka? Na-shock ka? Nga nakatag-an mi nga imo kong gilumay? Ha? Oh. Shocking unsa? Wa ko kasabot ang imong gipanulti. Kakasabot? Nga nang wa makakasabot nga nagbinasaya raman ko. Wa ko mo gamit og lumay. Wa ko'y gilumay, wa ti ka gilumay. Nga lumayon guti ka? Correct. Nga nang lumayon man ko nimo nga si Carlo man unta ang imo lumayon. Oh. Sakpan unsa? No. Dili na tinuod. Really? Ibaw ka, Karen. Salamat ka. Gentleman ko. Kung di ba, kiningtanan akong gisulti ron nimo. Ako na unta ning isulti kanina. That moment ka naulian ko kuman nimo ipuspos akong naong ang bukay. Ako na yun ning isulti para makadungog ang tanan. Pero kay gentleman lagi ko, wa na lang yun. Di na nasudot ako gusto nga ihaplak pa ni si mong naong. Pero ni ano yun na magit ka. Aghan pa kay kag-istorya na ko. Maong isultihan ti ka ini. Actually, duda ng bigong daan nga nigamit kag lumay. Kay, di naman ako mag-control ang akong kaugalingon. In love mo yung kay kunimo. Wala man kong mabuang. Kakita na sila tanan sa gawas. Kung naunsa ko sige balik-balik sa mulamisa. Sige gahangyo nila. Patabang nga, makita ti ka. Pero ako mismo, feel na ko nga, dili to normal. Pero, walay ko'y mahimo. Oh. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Okay, sulti. Basta kitong gisulti. Igo na ka mo react? Ambot nimo. Wa ko mahibaw ani mo giingon na lumay. Okay, bahala ka kung madinay ka. Pero may nang mahibaw ka nga, kining tanang nahitabo. Nahibaw si Carlo ini. Oh. Mao kung nagplano ka nga lumayon gyud si Carlo, you better think twice. Sid, natag-ana nila nga ni gamit kong lumay. Pero so what? Wa sila ebidensya. O dili ko nila mapunish tungod lang ini. Wow! Ningawa yun lang yung napitaw eh. Salamat yung taong nakabalit ko din eh. Parehas bitaw ta. Karoon mabisa ko, nakabalik din eh. Luto na po kayo! Luto na! Kaon na mo! Parisan sa linong ag nga saging kaldaba. Wow! Na-mention nila mo. Oy, kamo lang din ha. Kay manawag turo ng akong bana. Diha lang mo. Salamat eh! May takayan! Ikaw na to. Lami kayo. Wait sa. Videohan ako. Mawagin na ako ng misda. Okay na. Kau na ta. Babe, ikaw. Natagbaw na ko, ana. Kamu na lang. Ako lang video ninyo, be. Oh, sige. Ikay video na mo, shi. Lumba mi kitsay pinakadakog kao na mo. Nagpost na sa si Chad. Tuan na sa sila sa bukid na kiguban na sa tong bruha nga Sheila. Bisit ba ini, oy? Sukad ka nakabalik si Carlo. Wapagit ko makadool niya. Wala good chance kay Samuel naman ko na-assign. Unsa ba kayo kung buhaton nga makadool ko niyag balik, ha? Balik ka sa amin sa syudad o niyang kadlaw na. Mamisasad ka. Magkita na ta, Permi. Ha? Unsay? Pero 2 months from now pa. Actually, inig-open sa sunod semester. Muskwila ka balik? Mag-teach ko.
Really? Wow! I'm so happy, babe. Di na ka magdrama. Di na ako magdrama. Oy, lano. Lingaw man kaayo ang duha. Sige naman na pasuya na akong duhat eh. Imong tagida si Karen aron di ka masuya. Ew! Say, ew. Pag-isgot na doon yata eh. Kasukaon ko. We, wag ka ba eh. Grabe sa kasukaon ha. Lagi! Day, Lagi, tinuod mo daw. kung dili ka ni Karen, pangita na laglain. Aron, di na ka magsigig kasuya ni Don Carlo. Lain. Oh, lain. Asam ko mangitag duplicate ni Sheila eh. Ay, ito seryoso ate ha. Di, Dati nga seryoso sulti kang Sheila. Yuy! Seryoso na. Joke na to, te. Lain doon, mong tinanong te. Joke na to ba? We, sure ka, joke. Joke na lagi to. Sure. Iba na ka, di pwede. Malagi. Tuara. Dili gani joke. Di lang pwede. Ay, Oh, di mo taka eskapo naman te. da. Nawara. Awaan ko na ka. Ayaw na te. Pero, Dong Jed, sakto gyud ka dong. Kung may duplicate patuon na sa Sheila, no? Para gyud unta nimo. Pero saon man, siya raman na usa o may lain. Lagi. Maong pangita na lang yung lain. Magpaka-single ng tingali ko forever te. We. Lagi day. Lagi day ko pa. Magin na iyang gisulti na ko. Di dyan ni atik day. Te, di komedyahan na kaniya, te, uy. Ay, kumidya ko taon. Dito kumidya day, oy. O di sa tuon ng higayon nga. May palabtik siyang istorya ingon adto. Magampo lang tate nga makakita ra siya glain. Naara ni kiadam ang Ginoo para niya. Oy. Magampo kita kay looy sagbaya si Dong Carlo kon mo insert si Dong Jed sa inyong relasyon. Murasahin ka? Maglawan ako do. Kumana ko pa enroll. Kinsa ba akong ipulwi ni mo? Magtagkon di ba? Do, ganahan ko kanang kaila dyan ako. Si Karen. Samot. Gaan yung chance nga makalumay ni mo. Mauna. Si Sheila lang yung iwa. Makakuyog pa mo pirmi. O tigil makascore ang ban. Pwede pa lang to. Splinig mayo do. Asugot lagi to. Saban, gusto kang tabag ko kang iyo? Hindi lagi pwede do. Kaya mag-teach na siya hinig sunod sa klase. Ha? Uy, o ba? Ato siya mag-teach sa province? Dili. Ani din sa syudad do. Sa atong alma mater. Ha? Uy, dito ba ko nagpa-enroll? Oh. Ay, mauna. Mag-auban sa mo sa same school. Onya, nga nung murag padong naman sa kamag-drama. Ha? Drama, good. Ganon dramahan mo ko na. Sure? Babe, di na ko pabadlong ni mo. Ganong ma-insecure man ko nga. Kaya bahaw mo ko nga love ko ni mo. Gani! Isugas ganya. Mapakita gani gyapon kag insecurity. Nagpasabot na nga wag gyud kay pagsalig nako. Og dili na gyud niya tika pasayloon if mahitabo pa na. Kulbaan mas tanabi ba eh. Seryoso ko. Dili gyud ko ganahan og tawo nga way pagsalig nako. O kun imo na buhaton. Sorry na lang yun. Promise, babe. Dili na mahitabo. Promise. Okay. Padayon na tagkaon. Mao ba? Alright. Thank you sa info, ha? Yeah, thanks kita ayo. Bye-bye. OMG. Opportunity niya sa din ako. Mo-apply ko sa position ni Jed as personal assistant ni Carlo. Ganong apel mo si Karen sa Ginder sa HR? Qualified ba siya? Inang HR do. Itaktak na si Karen sa mga candidates. Do. Ang walay personalan, in fairness lang sad, sa tanang names nga na diha,
Si Karen ang pinaka-qualified. Kung way personalan. Pero di man mahimo nga way personalan do kung bahin na ni Karen. Kay bawo na juga na. Makasad lagi. Ipatangtan sa Karen ha. Kung kinsay next qualified, may akong dawaton. Ay. Ang una, 1 week pa lang, nangawat ta. Ang usa, bagyo 1 week, duha ka transactions ang napalpak tungod siyang katanga. Ang usa, sige nag-absent. Ay, manghal ta sa gawas do kung wala nang laing qualified. Naalagi qualified o. Napalagi. In fact, maugid unta ang pinaka-qualified. Kinsa man? Si Karen. Oh, Of course, digid ka ni Karen. So, mangita tas gawas. Okay na. Pero, do na kay project nga dinalian kayo. One time kun mangita pa kaglain. Practical gid unta kayo kun si Karen ang imong kuhaon. do, di na juga makatabang ako do. Maglisod lang ko do. Ay. Nya, unsa man? Makisulti una ko ni Sheila. Wag yung ko'y problema, ana. No, di naman gani unta ka nga mo inform pa na ako. Dili pwede. Ikaw akong padesisyonon. Nganong ako man? Babe. Carlo, dako kay ko pagsalig ni mo, uy. Mao man gani nga gusto na ako nga musalig pud ka na ako. Para na ako. Mula sa usa ka relasyon dili tungod sa love lang. Kung dili tungod sa pagsalig. Kung qualified gid si Karen, then kuha asik balik. Nagduha-duha ka tungod kay nahadlo ka nga lumayon ka? Oh. Ang pag-ampo, uy. Sa daotan ng lumay-lumay. Dili na makadot ni mo kung naa kay Ginoo. Nagduha-duha ka tungod kay nahadlo ka nga lumayon ka? Pag-ampo, uy. Sa daotan ng lumay-lumay. Dili na makadot ni mo kung naa kay Ginoo. Believe ba din ako sang girlfriend ay. God, believe ko niya. Sakto gid siya. Ngano madlok mo ko? Naagod ka, God. Di ba? Oh my God! Oh my God! I can't believe this. Mo-report ako ni Carlo Ogma. Oh my God! Oh my God! Thank you, Lord! Finally, naluoy na gid ka na ako. Sige. Tanaw mong tanan ako. Libak ako ninyo. Keber ninyo. Ang importante para na ako, morgit si Carlo, wa nilain. Bago din ako ng opportunity. So kinahanglan, nga dili gini na ako usikan. Niyan ako tungod simple time. This is it. Come in. Oh, shit. Kimigaw na gid kasi ang tingog. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Good morning, sir. Lingkod. Thank you. Uy, naunsa man iyong office? Mura man iyong office sa pari? What's wrong? Miss Ledesma? Medyo, nabaguhan ako sa mong office. Dako na magod kayo kausaban. Oh. Para protection lang sa mga daotang elemento. By the way, niray mong mga bagong appointment as my executive secretary and personal assistant at the same time. Of course, mas taas na ang sweldo. O kung taas ang sweldo, naibaw na ka. Nga mas taas na ang level of responsibilities. Yes, I understand, sir. Og ako ipaniguro ni mo nga dili ka ma-disappointed. Thank you so much. Regarding sa trabaho, nunod naman nga i-orient pa ka kay naibaw naman kayo ni. Yes, sir. O kung nakanotice ka sa imong pag-anhi na ay cubicle sa left side, gawa sa putahan. Sorry, wa ko kabantay. Naa. So, mauna ang imong station.
Wa na tuod ang table ni Jed din siyang office. You may go there now. Okay, sir. Thank you, sir. Abi na ko sa sud na ko siyang office mo, stay. Pero sige lang. At least dool rigid kaayo ko niya. O sa kaabli lang sa pultahan na anad ayon. O personal assistant na ko niya. Kanunay ng among interaction. Pero, anong kalit na siya nga nahimo religyoso? Muna naging opisina sa pari ang iyong opisina. Dako pa kayo yung painting sa Divine Mercy. Nya, napagod siya image sa Santo Niño. Napay image sa Blessed Virgin. Para proteksyon lang na sa mga daotang elemento. Ang ano di ay? Tawaan ang iyang office? Medyo ni sakit ako likod ha. Pero okay ra gyud. As long as niya anak ko doon niya, bahalag overloaded ko kanunay sa trabaho everyday, wa gyud problema. Tarungo na gyud din akong handle ng opportunity nga gihatag na ako. And extra careful na gyud ko sa akong mga lihok. Lahi nga approach na sadang akong gamiton kang Carlo this time. Og dili na gyud ko pwedeng mo palpak pa. Karen, Sir? at exactly 3 o'clock. Lead the 3 o'clock prayer. Ha? Why? Doon na daingon, anak, sir. Wa maguto sa una. Wes, karon na nag-start. I-inform ang tanan. Ma-search naman na ang prayer. Inang uban to get ready. Magtapok ta diha nga part. Kaya ko na kong space. Okay, sir. Ay, katawa diha. Ay, wa ko nag-joke. Kunay ka nag-joke. Pero, funny kayong yung gisulti. Ay, laon. Hindi ko mahunang magkatawa ba? Nag-imagine ko ni mo nga. Nag-lead sa prayer? Oh my God! Ay, nagulong katawa, Egon. Actually, di maging totally ikaw nga akong kikatawaan. Nakatawa lagi ko sa sitwasyon ba? Talano? Oh my God! Honestly, na-weirdohan kit bitaw ko niya. Talano? O sa ganito iyang giingon? Unsa man? Katubang yung gisulti pa about sa kausaban sa iyang office. For protection lagi ko no against sa mga daotang elements. Ay, I know na. Saan sa man? Ikaw iya gipasabot. Unsa? Suroy! Lagi. Adto ba ka ugba para mga witness ka? Hindi ko imagine ni Karen do. Wa man siya mahimo gawa sa pagtuman. Huwag ko mag-expect do nga masuda si muna-una. Adto lagi ugma tanawang office. Ngano? Sa day nahita mo sa office? Ang ako rang office. Ha? Sa day mo office? Ay, basta adto lang. Wow! Paspasa ko sa transformation sa imong office do. Pura naman ni opisina sa Archbishop. Grabe sad. Di pwedeng pare lang. Kung wa pa na ang imong table o cabinet, maan yun yung chapel. Di sad oy. So di, nawaw? Kasi sa imong cabinet, doon na kay image ni Saint Michael. Nga, din sa imong table mismo, doon na kay crucifix. Kung doon na imong bisita ni mo, for sure, tawag ni mong father. Ang importante, nga dili makapenetrate nako ang daotang elemento. Si Karen? Inoon. Feeling na ko, Dok. Effective ni. Imunya na gid kayo siya kung may buhaton pa siyang dili maayo ni Mood ni. Mauna do. Okay. Good idea, Dok. Good idea. So, wa pa kay moods karon para ni Carlo?
For sure. Maglisod na kaggamit og lumay niya. Dili matingali maglisod. Maglisod lang kog secure balik ato. Nahibaw gid ka nga dako og gasto ato. Nya delikado pa gyud. Na-discourage ko. So, unsay plano nimo? Sakyan unsa iyong gusto? Iyang gusto? Nagbutang siya mga religious objects sa iyong office. Iya akong palidon sa prayers. Pwes, akong ipakita niya nga pwede sa kong magbinuotan. Huh? Pakit-on ako siya nga pwede sa kong mahimo relihosa. Wow! Kanais good. Kanusa lang na, babe? Almost a month na. Really? Mayo hinuon. Wa sila mahimo, gawa sa pagsunod. Very good gid ang imong gibuhat, babe. Happy kay ko sa imong gibuhat. Ako lang gisunod ang imong giingon, babe. Nga dili makadut ang dautan kung dunot ay Ginoo. Mao na siya. Mao gyud. Og manghinaot ta nga basin panig ma-convert si Karen sa hinahinay. Kinsa man ni? Kinsa di ay? Si Karen. Tubaga. Unsa may tuyuan niya? Unsaon man nimo pagkahibaw kung dili nimo tubagon. Okay. Pero ako siyang loudspeak, ha? Hello. Hello, sir. Good evening. Unsa man unta? Mananggid unta ko nimo. Mulive ka? Ay, dili, sir. Friday mo gud ugma. Pwede magnovena lang sa para sa Santo Niño every Friday. Sugdan na to ugma if okay rin nimo. Oh. Okay na ka, sir? Sure. May problema. Sige, sir. Salamat. Bye. Wow! That's good news. Oh, pero wa ni magpasabot. A good girl na gud siya. Ikaw ba? Yeah. Pwede mang good na nga nagpabilib na sad siya, babe. Pero sige, sakal na ako. Di man sa dautan ang iyang buhaton. Mao gyud. Og sa ako nang giingon, who knows mo sabra sa sinahinay, di ba? Nga naman ka, babe. Na-late na gud ko nimo. Na late? Ikaw raon datoy akong hangyoon nga mapuli ni Jade. Aw. Sige na lang, good. Wabot na bitaon niya ang time nga naanay gid on niya ako permi sa imong side. Magpakasal na ta? Uy, di pa karon no. Basta kay moabot na lagi na. Lipayan ako, bibay. Mura manog. Mabuak akong dugan kay. Gusto mo gawas akong kasing-kasing sa kalipay. Grabe sa Joy. Kauwi sa di mo. Tinuod bitaw. Tinuod yun, babe. Uy, binuang. Pakasi ako si mong aping, babe. I love you. Love you too. Pwede mga favor? Diyan man na. Pwede bag? Bubisita ka sa office, ugma? Mas maayaw kung maka-appeal ka sa first novena. Sige. Sure ka, babe? Okay ka? Thank you, babe. Thank you. Aray ha. Hoy. Boys! Tabangi ko niya ng table, babe, kay maglisod ko. Nagbitbit ako sa senior, God. Thank you. Alsa ka sa dinyo, uy. Ayun niyo guyura. Okay, thank you. Palihog ka ng tablecloth, ha. Palihog. Kana sa mga flowers, palihog. Okay, salamat kayo ninyo. Ako rin pahimutan sa senior. Okay. Okay. Malipay ka ini for sure si Carlo. Nasi ko. Good. That's good. Pambawi sa mga atraso sa langit. Gusto ka picturean di ka pang profile pic? No, thanks.
So, move away. Ako lang picture ng senior. Okay. There you are. Wow! Nice! Ready na para sa novena, sir. Nice! Nice! Good! Akong gipicturean do. Good, oh. Wa pa siya? Niya na. Amo na niyo. Bago siya naabot. Ako una siya sugaton, ha? Sure. Guys, inigbalik na ako. Mag-start na sa novena. Nala ko sugaton. Okay, sir. Sir. Kain sa bisita ni ni sir? Si Sheila. Actually, pareho ming invite ni Carlo para sa pagtambong sa first ninyo nga pagnovena. Ano? Disappointed? Busit ka, gid, Sheila. Anong mag-apil-apil mo gid ka? Nganong imo pa manggi kong gisugat. Ni-inform naman ko nga naabot na ko. Ay, sige lang, Gora. It's my pleasure, Jud, nga sugaton ka. Just. Can I hold your hand? Sure. Dili lang unta siya moday no ganhi. Nagpandol lang unta siya, diba? Mapiit siya sa elevator. Bullshit ka, gid, Sheila. Imo gyud ko bang akong adlaw bruha ka. Siguro ta. Good afternoon. Hi. Hello. Adol na, babe. Okay, babe. Hi, Karen. Guys, magsugod na ta. Padool na mo. Kinsay mo lead? Di ba dapat ikaw ang mulid? Sige na. Dagkutin ang mga kandila, then sugura ta. Oh, abi na kog. Nagsugod na mo da. Salamat, wa ba ko malate. Hi, She. Hi. Okay. Shall we start? Do, for sure, ganahan ang mga tao nga everyday magduvena. Kay, libre snacks human. Babe? Walay ka ni kaon. Ni kaon man. May problema ba? Oh, bitaw. Murag, worried makikagnaw. Shit. Na-worry lang ko ni Karen. Oh. Nakanotice mo kanina nga sige lang siya kasayop while nagbasa sa novena? Aw, di mananad. Di, uy. Lahi na yun. Nag-struggle man to siya, uy. Mao gani, struggle siya kay demonya ba siya niya, nibasa sa novena. Jed, ayaw ana ha. Bad man na. Ay, sorry. Kasaban. I think ako ang hinungdan. Oh. Animal siya. Demonya siya. Yung ko ba nga kung adlaw? Pagbuminaw sa Lex Nag-effort kong maayo para ma-impress si Carlo. Pero ilagay ko ba? Namiyag yung pat yun, oy! Namiyag yung pat yun! Karen! Karen! Anong niyaman ka? For employees or nga CR? Ganun nisod ka? Ay, naghatod kog koan ka ng additional nga pagkaon para ninyo. Unya kay kasiaron man ko. Pakadaogon pa ko nimo di ay. Tarong ako pag-istorya ha. Tingaligid ka kung pahimungtan sa akong kalagot sa imong alalay nga basurang social climber. Hoy! Ay. Si Sheila ba'y imo gipasabot? Oh! May lain pa bang social climber? Ha? Nabisan ang saon ng pahumot na nimahog yapong basurang taga-bukid? Ha! Hoy! Tingali bayag maglipag hungkas kauwaw kung mahibaw kag kinsa gyud si Sheila Karen. Okay nga no ha? Kinsa mag-rate ko nohay siya ha? Kinsa manang tiguang? Okay, mga ka-listeners, mga followers, sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga naguluhan.
Ikaw na, promise. Salamat kayo no, mga ka-listeners, mga followers, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.